Balitang katuhuan o dili. Apan tuo na lang aron madali. May hapon pagbalik mga kahandos. Welcome na sa tuang balitang katuuhan dili. Tuo na lang ta aron madali. Baik po tres po nakatutok 24 oras tungod kay wala makatulog. O karon aniana ang ikaduha o katapusang hugna sa tuang mga baliton. Lalaking nagpailang tag-iya sa kalibutan gialihan ang karsada sa Davao Oriental. Mao kini ang uluhan sa mga balitang katuuhan dili. O karon aniana ang kompletong detalye. Natingala ang mga residente ng mga motorista sa Barangay San Ignacio human magtukod og illegal nga barikada ang usa ka grupo sa usa ka pampublikong karsada niadtong adlaw sa Pasko, Disyembre 25 og naningil og bayad sa mga muagi. Sumala sa report, ang grupo gipanguluhan sa usa ka lalaki nga nagpailang nga si Dato Watawat nga nailhan usab isip Senior Robin Hari yang kuno sa lider nga siya ang tag-iya sa kalibutan og adunay katungod siyang maningil og abang bisan pa sa gobyerno. Nahitabo ang insidente sa saka major nga dalan sa Barangay San Ignacio, sakop sa lungsod sa Manay. Tungod sa barikada, nihinay ang dalagan sa trapiko og napugos og honong ang pipila ka sakyanan. Adunay mga motorista nga niatras na lang aron maglikay sa gubot, samtang ang uban ibayad na lang aron makalabay. Ibutyag sa mga residente ang ilang kabalaka tungod kay ang dalan adlaw-adlaw nga gigamit sa mga mag-uuma, mga mamumuo o mga pamilyang nagpuyo sa maong lugar. Public road mana maunang nakugang gyud me kung anong naay naningil matud sa usa ka residente. Kalisad nga mitubag ang Manay Municipal Police Station human makadawat og reklamo gikan sa komunidad. Gikumpirma sa pulisya nga pampublikong karsada among lugar og walay bisan kinsa nga dunay legal nga katungod sa pagbutang og barikada o paningil og bayan. Gisogo sa mga otoridad ang grupo nga dayong tangtangon ang harang. Gipahinumduman usab sa kapulisan nga ang pagharang sa pampublikong dalan o illegal nga paningil adunay tugbang nga kriminal nga tulobagon. Human sa intervention sa kapulisan, natangtang ang barikada o nibalik sa normal ang dagan sa trapiko sa lugar. Padayon ang investigasyon sa kapulisan aron matino ang posibleng mga kasong ipasaka batok sa mga nalambigit lakip na ang illegal nga paningil o pagharang sa pampublikong dalan. Kita na usab ang mga background sa uban pang mga miyembro sa grupo. Mao kadto ang ikaduha o katapusang hugna sa tuang balitang katuuhan dili. Tuo na lang ta aron madali. Baik po tres po nakatutok 24 oras tungod kay wala makatulog og mag-ingon at ko sunod Domingo pohon sa atong mga balitang katuuhan dili. Tuo na lang ta aron madali. Balitang katuhuan o dili. Apan tuo na lang